na mo ang himuon karon. The challenge is Stick Out Challenge! Stick Out Challenge. Mukaon ni gusto ka mag-unahanay ni mama ni. Walay. Huwag gamit ang kamot. So, basta matagak siya, guys. Yan, nakaon na sa mo, matagak siya. Wala na to siya, di na to siya counted. So, pildi na ka. Okay. Pildi na ka. O, pildi na sa mama. Okay. Muna na, guys. So, start ta in 5, 4, 3, 2, 1. So, start na guys! Woo! Isa mapildi ron. Count, count, count. Sige, hanay. Ay, nakubi. Lupang na ni. Sige. So, Yan na sa kwan. ihap sa ako. Okay, 1, 2, 3, go! Now, let's start the game! Okay. 1, 1, 2, 3. Okay. 3, 2, 1, go. So, ang mapildi kay... Ito tuma? kirisan ang naong. Dari. Gamay lang ha. So, mag-start na jud ta. Start na jud ta, guys. Okay. Okay. Ayaw sama. Sorry. Datas ka nga. Okay, so good. Sige. 1, 2. So, bisa. Okay. 3, 2, 1. Yan na sa. Ready sana. Ready. Good. Heart. Wow. guys ha. Sa mo. Wait,
Gaya ate. Yes ka. Manuktan ko da para di ko feel. Start. Start na. Start na. Sunod na ko. Balik na punta ano kayo. Ano man. Okay. 3, 2, 1. Wow. Kapayain mo. Hanggang sa buka. Baka unam nanin ako guys. Ako na dyan. Tangon. Basta materya na ako na winner. Kasi 6 na. 6 niya ako ah. Okay. Basta maabot na rin siya 5. Ano ni? Dahil nasa ni. So maabot ka na siya 5. So finish na. Siya na yung nanalo. Siya na yung na-winner. Sakit naman ng tiyan. Miss kayo. Sige, patana. Last na ni na round. Last na ni na round. Bantahan ako, challenge. Nakikitiyan kayo. So 5.
guys, kay Loen kayo. Ato pagbigyan kay Pilbira ba? Lima. Ay, ato lang yung balagan. Star! Star. Okay, so ito guys. 3, 2, 1, go. What they got it? Hindi guys. Ito, diyan guys eh. Dalawa. Akong tubig na hurot guys. Ito kabaso. It's alright. So, Wala to. hurot to guys. Willing nyo. Hinaot niya. Nalingaw mo guys. Uy, Bobo! Stick on. Uy, Stick on It's challenge. mine! It's mine. So, ayaw mo kalimot og subscribe, like, and share sa among Sa umong sa ay sa sa mama. support ni Mama. Lenny Channel. Thank you na. Love you. Love you too, Ma. Bye-bye. Bye-bye, guys! Good night! Ay, mo kalimot subscribe ha? Uy, Subscribe. uy,